Ay, kinabuhi. Ang laba. Trabaho, laba. Loo ko. Wanon pa dyan. Uga ba kami? Lobon na ba tao ni Ugma? Gani ron, wala samok-samok. Uga. Burahan na to, ngayat na lang ni. Ramil, kusukon pa ako tutoy ay. Oh? Ampun kayo ni. Okay. Ito, dito sa pagkitaan mo ng pantad yan nga. Ikaw din yung laom. Ikaw din yung malumos ko rin. Lumos. Ito ko mo rin ba rin? Na. May yate, ano ron? Kita na. Ay, aray. So. Ang katain na. Ako mo kayo, takas po. Ito lang ako magkadilo, lumos na rin kaya. Tulo. Ano ito? Ayaw, hindi natin. Ikaw ito. Ano? Kaya. Ha? Dili ba? Dili ba? Mangita mo. Oh, pantat. Oh. Oh, daw. Ako dia apa dia? Gua dia na diri. Oh. Kaya to ni. Oh. Bagit. Taman. Adto titing ito unahan kay. Balenta. Balita. Unahan ta. Awa man gyud niya. Makuha din. Okay. Mingo kay dito. Na. Ito unahan. Man. No. Lah, no liston niyo lagi. Lah. Liston niyo lagi na. Ako yung boli ganda. Bravo. Ano doon? Sobra man. Uy! Pre. Iyo! Bravo na kali. Aw! Ano ko si ako lang. Super good. Ay. Sumila na rin. Ilad-lad ka no? Ladlad ba? Pare. Uloy! Ladlad. Kitsoko na ka na eh. Saliki. Lano ngayon? Hindi ka nag-isan baka sakto ka Init ni kanina niya. Sa lugan ba kayo? Barba mo. Matsura ba rin? Ay ba, action nagbayo to eh. Bayo to tao. Saan mo kita na eh? Ito. Asa mo? Hindi tayo bantat lagi. Pantat lagi niya. Na, nakit. Hindi nga mo kayo magpantat. Kitam ka na mo. Kita na mo ka. Bravo ka. Lagi ko. Lagi ko bro. Suskot-sukot init eh. Ganito lagi. Ladlad kay. Ladlad ba? Taro na. Pre. Ayo kami kaayo. Laro na ka na mo. Nga. Kaya Saban. Kagabra ka nga bayot o gumayot ka. Bayot. Taro kay. Init ko. Ladlad kay. Pwede ay. camping na ba? Ano na. Laro mo. Ay, palat tayo. Santa boy. Ay, bayot kay. Kuya yung duha eh. Bayot kay. Weh. Bayot. Bayot. Iyo, bayot. Bayot.